Kami gidala sa imo tay. Kami gipangdala sa imo ha. Daraw. Tay, nami pahatag sa imo, tay. Nay. Nay, Milo. Nay, mantika. Alam mo pa, kinsa ka ng mga tawahan. Kuha man mo. Sabon. Sabon din. Sugar. Uma pa mo ko paano kay nagpasa man ko dia. Pakiyaw na ko kininto sa radurot na namo ipalit-palit. Sugar. Kayo, Dear Oscar. Daghang kayo salamat. Kasit yun no, mo sa busay. So naay busay si tatay dire nga nindot kay tayo no. So kini yang yuta dire murag daghan di mo pasan no. So adto na mo karon ang busay. So atong atuon. So grabe kanindot dito. Sumo ni dire. Ano ang video mo? Wow. Bugnawa di ari oy. Oh, hala murag. Mabasa na gid ko diri ay. Ayaw kabasa diri oh. Lagi. Manginabuhi sa ako diri day oh. Guys, this is it. Look at the falls. Yeah. So nice. This is where we ligo. Guys, dire mi sigligo. Mano siya ang yang views. Ay, di maklaro dali ay. Lao, mapin na pinako ang kuwan. Tadaan! Grabe kahapon kayo ba? Ha? Nay, nabong pa to dito sa dito. Nabong pa ani. Ano ba? Oo. Layo na kayo. Ang sa? Mo ni no ang among yan hidres sa kwan sa area ni tatay. So ganina pa mi kabalo nga nada say ngani kanindot nga pools day. So grabe kay kanindot yang lugar to nagi say tourist spot. So nindot kilagan diri. Grabe kanindot lagan gyud. This is actual mo gini siya guys ang kuan.
Bugnaw kay siya do. Promise. So, nanami karon dire. Grabe ka nindot kayo gid. So, manguli nami. May ilang balay ni tatay no nga among bisita karon. Indot lang kay nga lugar dito. So, ang sobra namo nga kuan, ang sunis og ang sobra namo nga lansunis og saging. So gibalot na. Gibalot na namo ang sobra kay masigutumon mis dalan. So na, gidala na namo ang sobra. So salamat kayo. Tay, salamat kay tay. So mabalik mi dire sunod Domingo para maligo mi sa busay then makaandam po sa tatay og mga pagkan. So maligo mi sa nindot ikaliguan dres, mamalik mi sunod Domingo. So kung kinsay gusto mo uban karon sa Domingo, magpauban mi. So manguli na mi. Kaya tay, salamat kay tay, salamat tay. Salamat kay manguli na mi. Salamat.